adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 25 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 16, bersikulo 12 ngadto sa 15. Daghan paunta kaayo akong isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inigabot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon niya ako, kay ang ania kanako iya mang dawaton og isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan, ako busa miingon ako nga dawaton sa espiritu ang akong ihatag kaniya ug isugilon niya kini kaninyo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.